Maghiusa kita, pagsimba, pagdaig nining santos nga Eucharistia. Ihatod kaninyo sa Paulines o GMA Regional TV. Maigsoon usa ka dakong piyesta ang atong gisaulog karon, ang kapistahan sa gimahal nato nga bata, ang Niño Jesus. Mao nga magdungan kita sa pagsinggit uban sa dakong pagmaya og paglaom, Pit SENYOR! Viva, Senyor Santo Niño! Karong adlaw usab gihandom sa simbahan ang misyon alang sa mga kabataan sa tibuok kalibutan. Mao nga giawhag ang mga ginikanan sa pagmatuto sa ilang mga anak aron sila magpakabana mahitungod sa misyon. Pinaagi sa pag-ampo, sa buhat sa kaluoy, o paghalad sa mga sakripisyo alang sa misyon. Gisugdan usab nato nining Domingguha ang simana sa pag-ampo alang sa kahiusahan sa mga Kristiyanos sa tibuok kalibutan, isip tubag sa pangandoy ni Kristo nga maghiusa unta ang tanan niya magtutuo. Busa uban sa hiniusang kasing-kasing, atong ihalad kining santos nga Eucharistia nga manukad gikan diri sa Basilica MINORE del Santo Niño sa Dakbayan sa Subo. Ato sad ilakip sa atong mga pag-ampo kini mosunod nga mga pangamuyo.
Sa ngalan samahan, ug sa anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa itong Ginoong Kristo ug ang gugma sa Dios ug ang paragiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Usab kanimo. Karong adlaw makigsunan atong gisaulog ang kapistahan sa Batang Hesus, si Senyor Santo Niño, ehemplo sa tuang kinabuhi nga mapaubsanon ug karon mapaubsanon kitang ihalad ngadto sa Dios ang atong tagsa-tagsa ka mga pangamuyo. Mga igsuon, maginusol kita sa atong mga sala aron maandam kita alang sa pagsaulog sa santos nga misa. Kaluyan ta kita sa Dios nga makagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit. Gada sa iyong mga tao, hindi sa yuta, Ginoong Diyos langit nung hari. Diyos Amahan, makagagahong sa tanan, nagasimba kami kanimo.
Magampo kita. Amahan nga naa sa mga langit, iluntan namo nga Dios ang imong bugtong anak, bisan diha sa kaubos sa iyang kinaiyang nga tawhanon, ug simbahon namo ang Santo Niño nga among Ginoo nga gamhanan. Bisan diha sa kahuyang sa iyang pagkabata, himua nga magsunod kami kaniya sa matinud-anon nga kasing-kasing. Tabangi kami sa pagdawat uban sa kahinangup sa usa ka bata sa iyang gingharian dinhi kanamo, ug sa pagdangat sa ganti nga gisaad alang sa mga mapaubsanon. Kini among gipangayo pinaagi sa mo ni Jesucristo imong anak nga buhi ug hari uban kadimog sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Dili na batiog kasubo ang kaniadto nag-antos. Sa miaging panahon, gipakaulawan niya ang Zabulon ug ang Neftali. Apan sa umaabot nga mga adlaw, himuo niyang nindot ang agianan latas sa dagat, ang yuta unahan sa Jordan, ang Galilea nga gipuy-an sa mga langyaw. Ang katawhan nga kaniadto naglakaw sa kangitngit, nakakitag dakong kahayag. Ang nagpuyo sa mangiob nga dapit, gisidlaka na sa kahayag. Gipadaghan mo ang mulupyo sa nasod Ginoo. Nagmaya sila diha sa imong atubangan. Sama sa pagmaya sa mga tawo, inig kating ani, ug ingon nga maglipay ang mga tawo, inig kabahin-bahin nila sa ilang inilog. Kay gigupok mo sama sa nahitabo sa Midian, ang yogong nga iyang gisangon, ug ang karga nga iyang gipasan, ug ang garote sa nagdaog-daog kaniya. Kay sunugon daw sugnod ang tanang sapatos sa mga sundalo nga nagpaingon sa gubat. Ingon man ang tanang sapot nga natumog sa dugo. Kay natawo alang kanato ang usa ka bata. Gihatag kanato ang usa ka anak lalaki. Ug siya ang magmando sa tanan. Ug nganlan siyag maalamong magtatambag. Dios nga gamhanan, walay katapusang amahan, prinsipe sa pagigdait. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang tanang katawhan sa kalibutan, nakakita sa kadaugan sa atong Diyos. Ang tanang katawhan sa kalibutan, nakakita sa kadaugan sa atong Diyos. Awitig bagong awit ang Ginoo, kay nagbuhat siya katingalahang mga butang. Pinaagi sa iyang gahom ug balaang kusog, nakabot niya ang kadaugan. Ang tanang katawhan sa kalibutan, nakakita sa kadaugan sa atong Diyos. Ipahayag sa Ginoo ang iyang pagdaog. Gipaila niya sa kanasuran ang iyang makaluwas mga gahom. Gituma niya ang iyang mga saad sa katawhan sa Israel.
uban sa walay paglubad nga gugma o pagkamaunungo. Ang tanang katawhan sa kalibutan, nakakita sa kadaugan sa atong Diyos. Daiga ang Ginoo, dinuyugan sa mga alpa, pagtugtog og huni diha sa mga alpa. Bulhuta ang mga trumpeta og mga pudyong, og singgit sa kalipay at ubangan sa Ginoo ang atong hari. Ang tanang katawhan sa kalibutan, nakakita sa kadaugan sa atong Diyos. Ang tanang katawhan sa kalibutan, nakakita sa kadaugan sa atong Diyos. Kinutlo, gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Efeso. Magpasalamat kita sa Dios ug Amahan sa atong Ginoong Hesukristo nga nagpanalangin kanato sa tanang espirituhanong gasa sa langit diha sa atong paghiusa kang Kristo. Sa wala pa buhata ang kalibutan, gipili na kita sa Dios aron maiya diha ni Kristo, aron mabalaan kita ug mawalay sala sa iyang atubangan. Tungod sa iyang gugma, daan ang gibutan sa Dios nga sagupon niya kita nga mga anak, pinaagi ni Hesukristo. Mao kini iyang gikahimutan og tuyo. Daygon nato ang Dios tungod sa iyang labihang pagtagad kanato, pinaagi sa iyang hinigugmang anak. Tungod niini, sukat sa pagadungog ko nga mituo kamo sa Ginoong Hesus og nahigugma sa tanang katawhan sa Dios. Wala ako'y hunong sa pagpasalamat sa Dios tungod kaninyo. Kinumduman ko kamo sa akong mga pag-ampo og naghangyo ako sa Dios sa atong Ginoong Hesukristo, ang gamhanang Amahan, nga hatagan uta kamo sa Espiritu nga maghimo kaninyog maalamon og magpadayag sa Dios kaninyo aron makailak kamo kaniya. Naghangyo usab ako nga malamdagan untang inyong salabutan aron masayod kamo unsa ang paglaom nga alang nining gitawag kamo, o hinaut usab unta nga masayod kamo sa kahupong sa mga panalangin nga gisaad niya sa iyang katawhan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Kaninyo ang Ginoo, isangyaw ang iyang mga buhat. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Salamat o pagkain tungod sa iyang pagkahalangdon. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Ang Ginoo manaa kaninyo. Nausab kaninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaw ni Kao, Ginoo. Sa matag tuig,
muadto sa Jerusalem ang mga ginikanan ni Jesus aron pagsaulog sa pangilin sa pagsaylo. Sa ikanapulog duha ka tuig na si Jesus, nangadto sila sa pangilin ingon sa naandan. Sa pagkatapos sa mga adlaw sa pangilin na mauli sila, apan nagpabilin sa Jerusalem ang bata nga si Jesus. Wala mahibalo niini ang iyang mga ginikanan. Nagtuo sila nga nahiuban si Jesus sa panon, ug sa nakalakat na sila usa ka adlaw, gipangita nila siya didto sa ilang mga paryente ug mga higala. Apan wala siya nila hikaplagi, busa mibalik sila sa Jerusalem sa pagpangita kaniya. Sa katulo ka adlaw nila, hikaplagan siya didto sa templo, naglingkod uban sa mga magtutudlo, namati kanila ug nangutana. Ang tanan nga nakadungog kaniya nahibulong sa iyang maalamong mga tubag. Nahibulong ang iyang maginikanan sa pagkakita nila kaniya, ug miingon ang iyang inahan kaniya, "Anak, nganong gibuhat mo man kini kanamo? Ako ug ang imong amahan nabalaka pag-ayo nga nangita kanimo." Mitubag siya, "Nganong nangita pa man kamo kanako? Wala ba kamo masayod na kinahanglang anhi gayud ako sa balay sa akong amahan?" Apan wala sila makasabot sa iyang gisulti kanila. Mipauli si Jesus sa Nazareth uban kanila, ug nagmasinugtanon siya kanila. Kining tanan gitipigan sa iyang inahan, sulod sa iyang kasing-kasing, ug mitubo si Jesus sa lawas ug sa kinaadman, ug gikahimutan siya sa Dios ug sa mga tawo. Maigsuon ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Mayong buntag kanatong tanan. Viva, Senyor Santo Niño! Viva, Senyor Santo Niño! Viva, Pit Senyor! Viva, Pit Senyor! Usa ka dako nga grasya sa Ginoo makaigsuonan nga kining atong gihimo karon nga TV Mass para sa mga kaigsuonan nato nga naa sa ilahang panimalay nga dili makaduaw sa simbahan, atong dakong grasya nga gikan gayud dinhi sa Basilica ang atoang gisaulog karon nga santos nga misa, na kung diin diri na ugmad, diri nakaplagan ang imahen sa batang Jesus nga si Senyor Santo Niño. Makigsuonan kining ato ang pagsaulog karon sa kapistahan ni Senyor Santo Niño dinhi sa Basilica. Ato karong gi tagaan og tema kining kapistahan. Ug ang tema nato makigsuonan nato lang ibatbat sa pulong nga English, no? Santo Niño, our source of communion, life for mission. Kini nga tema makaigsuonan mao ni ang atoang giya sa atoang pagpamalandong kung kinsa si Jesus sa atoang kinabuhi. Ug sa unsang pamaagiha usab makaigsuonan nga diha sa atoang ebanghelyo mahaom kini nga tema. Santo Niño, source of our communion. Murag sa ako ang sige og papangitag unsaon pag-translate kining communion ngadto sa Bisaya, mo daghan man kaayong ma-associate nga Bisaya nga pulong pwedeng kining communion pagkahiusa, pag inabagay o pag inubanay, no? Communion. And tinuod makigsuonan for 500 years sa ato ang pagtuo, 500 years sa pag-abot sa imahan ni Senyor Santo Niño, no? Kanunay siyang nagauban nga ni kanato 1521,
And He has been always a companion and in communion with us. Sama na lamang sa atong ebanghelyo karon makigsuonan nga atong nadungog ang pagduaw sa halangdon nga banay ni Jose, Maria ug Jesus ngadto sa templo sa Jerusalem. Nindot kaayo tan-awon ang hulagway sa ilahang dungan nga pag-adto sa templo. Ninghimo sila og pagtuman sa ilahang tulumanon isip mga Hudyo sa pag-adto sa templo at the age of 12. No? Kuyog yun sila. Di lang ang amahan mo ininguna, ang anak o ang inahan bakaha, pero dungan yun sila. Pero ang nakaapan makigsuunan sa ilang pag-adto sa templo, nawala man hinuon ang atuang Ginoong Hesukristo. Pero kining pagkawala niya, di gyud ta makaingon nga iyang gibiyaan ang iyahang inahan o mga ginikanan, kundili aduna sad siya'y mga gikuyugan nga mga tao kadtong mga naa sa templo. Nindot kay pamalandungan nga kini si Santo Niño makigsuunan atong balikan ang 500 years mingbiya siya sa asa siya naghihimo, no, sa Europa karon nianhi sa Sugbo, napadpad din sa Sugbo. Nga kaning iyang pag-anhi ang imahe ni Senyor Santo Niño, no, timaan nga there is something better, there is something more beautiful nga makapaambit pa siyag mga maayong pulong sama sa mga sa gibuhat ni Jesus ngadto sa templo, no? Daghan ang mga tao nga natandog ug nahibulong sa iyahang mga pulong nga gibuhian. Natingala siya nga kini nga bata pa lang lahom naman kay sinultian, lahom naman kaayo og mga pinulungan. No? Nakita nato ang kaanindot sa saysay ug hanay, no, sa pagbiya ni Kristo sa iyang ginikanan, pero naa pa sa mga tao nga gikuyugan nga mas nanginahanglan. Isip mga Kristiyano makigsuunan, murag kita sad mahagit diha sa ato ang pagpangalagad ngadto sa uban, usahay atong mabiyaan ang atuang mga ginikanan aron makaalagad ngadto sa uban. Nga naa pay mga tao nga nanginahanglan sa atuang presensya. That kind of communion ang gitudlo karon kanato sa batang Jesus. Ikaduha nga part sa ato ang tema makaigsuunan kini bitang life for mission, kinabuhi diha sa misyon. Kini atuling atong tema gikan kini gibase sa Synod of Bishop nga gihimo gisugdan sa ato ang simbahan ngadto sa Vatican, ngadto sa Roma. 2021 to 2023 naa diha himuon ang Synod of Bishops nga mamalandong ang simbahan kung asa siya padulong unsay iyang angayng pagabuhaton ug kanunay makigsuonan ang dalan nga kanunay tahakon sa simbahan mao gayud ang pagpangalagad. Kita usab makigsuonan ang pagpangalagad. Kumusta man ang ato ang pagpangalagad ngadto sa katawhan. Life for mission. Sa giingon pa makigsuonan na nakanindot pod sa banay, no, ni Jose og ni Maria og ni Jesus sa dihang ning balik na sila, nindot kaayo pamalandungan nga ning tubo sa lawas ug kinaadman si Jesus. Nindot diha makigsuonan nga ang ato ang mission unta dili lamang sa material o physical nga butang, kundili diha usab sa spirituhanon nga mga kabtangan. Kita tanan, no? The human experience, no? Physically mo grow ta, mo dako ta. Pero usahay ang pinakalisod baya kaayo nga atong maabtan, mao gyud nga diha sa kaalam. So karon makigsuonan nini kapistahan ni Senyor Santo Niño, mangayo kita giya nga magtubuon ta kita diha sa kinaadman. Kay usahay baya kitang mga hamtong o kanining mga idaran na mao nay lisod sabton.
Lisod sabton kay tungod nanggawas na ang mga gitawag natong hang-ups, no? Kaya natin mga childhood hang-ups or mga midlife crisis. Sometimes bitaw kini no nga murag mas musabot pa ang mga bata kaysa kanato. Hinaot nga kung nagkatubo ta, nagkadako ta, hinaot nagdako tang maalamon dili kay murata og bata nga sige og pabadlong. Hinaot nga si Senyor Santo Niño mahimong giya kanato diha sa atong pag-inabangay ug sa atong misyon isip mga Kristiyano. Viva Senyor Santo Niño. Viva, Senyor Santo Niño. Ug karon atong litukon ang atong pagtuo. Nagatuo ako sa Dios nga mahan gahom sa tanan. Magbubuhat sa langit ug sa yuta. Ug kang Hesukristo iyang anak nga bugtong. Ginoo nato nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo. Gianak ni Maria nga Berhen. Gisakit sa sugo ni Poncio Pilato. Gilansang sa krus namatay ug gilubong. Bikunsad sa mga minatay, sa katulo ka adlaw na banhaw, misaka sa langit, nagalingkod sa tuo sa Dios nga mahan, mahagahom sa tanan. Gikan dito mubalik siya, aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita sa Dios Amahan nga nagtagana sa iyang gingharian alang sa mga bata ug sa mga sama kanila. Sa matag pangamuyo kita moingon, Senyor Santo Niño, kaluy-i kami. Senyor Santo Niño, kaluy-i kami. Nga ang tibuok simbahan ug ang mga pangulo niini maghatag unta og igong paggiya sa mga ginikanan aron ilang maumol ang ilang mga kabataan diha sa kinabuhi sa pagtuo. Magampo kita sa Ginoo. Senyor Santo Niño, kaluy-i kami. Nga ang mga pangulo sa kanasuran sa tibuok kalibutan makaangkon untag kinaiya sama sa mga bata nga maglikay sa kagubot ug mahigugmaon sa kalinaw. Magampo kita sa Ginoo. Senyor Santo Niño, kaluy-i kami. Nga niining simana sa pagampo alang sa kahiusahan sa tanang mga Kristiyanos sa tibuok kalibutan. Kita makaamgo sa pagpuyo sa Ebanghelyo nga maoy lig-on nga sukaranan sa hingpit nga kahiusahan. Magampo kita sa Ginoo. Senyor Santo Niño, kaluy-i kami. Nga ang mga kabataan nga mahimong biktima sa kahakog sa tao, makalingkawas na sa mga kamot nga mapahimuslanon. Magampo kita sa Ginoo. Senyor Santo Niño, kaluy-i kami. Nga ang sulugoon sa Dios, Teofilo Camomot, Obispo, ug si Blessed James Alberiani, ang founder sa Pauline family, mabayaw na sa kagadungganan sa altar. Magampo kita sa Ginoo. Senyor Santo Niño, kaluy-i kami. Nga ang mga nabiktima sa bagyong Udet, dili unta kawad-an sa paglaom, kay ang batang Jesus kanunay nagauban kanato. Magampo kita sa Ginoo. Senyor Santo Niño, kaluy-i kami. Alang sa tanang katuyuan sa pagampo sa mga pilgrims o mga debotos ni Senyor Santo Niño. Magampo kita sa Ginoo. Senyor Santo Niño, kaluy-i kami. Nga ang mga nangamatay pinaagi sa atong kanunayong o mapaubsanong pagampo, makatagamtam sa kalinaw didto sa langitnong gingharian. Magampo kita sa Ginoo. Senyor Santo Niño, kaluy-i kami. Uban sa masaligon nga pagtuo, mga liyo po kita karon kang Ninyo Jesus, nga unta
masumpo na ang COVID-19. Orasyo Emperata. Maluluyon ug mapuangurong amahan. Panalip di kami batok sa COVID-19 nga nakahasol ug nakakutlo sa daghang kinabuhi. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga napalambo pinaagi sa paggiya sa imong mga kamot. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit nining mga bakuna aron sa pagtapos sa pandemya dinhi sa among nasod. Nagaampo kami kanila nga nagbudlay alang sa maayong panglawas, nga unta, mga lagad sila sa mga masakiton, uban sa katakos ug puangon. Nagaampo kami alang ni adtong mga natakbuyan, nga mahiuli unta dayon ang ilang maayong panglawas. Panalipdi sila nga nag-alima kanila. Ihatag ang pahulayng dayon ngadto kanila nga nangamatay. Ihatag kanamo ang grasya nining panahon sa pagsulay, sa pagbudlay alang sa kayuhan sa tanan, ug sa pagtabang sa tanan nga nanginahanglan. Ang amo untang kahingawa ug kaluoy sa usag-usa, magmalig-on kanamo sa paglabang nining krisis, ug magtultol kanamo ngadto sa kausaban ug kabalaan. Ihatag kanamo kining tanan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kanturan. Amen. Maria, kaayuhan sa masakiton, iampo mo kami. San Jose, iampo mo kami. San Rafael Arcangel, iampo mo kami. San Roque, iampo mo kami. San Pablo Apostol, iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, iampo mo kami. San Pedro Calungsod, iampo mo kami. Langitong Amahan, himua kaming mahisama sa mga gagmayng bata nga angayan sa imong ginharian pinaagi ni Kristo, ang Santo Niño nga among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron ako inyong sakripisyo, dawaton ta sa Dios nga mahan makagahom sa tanan.
Buhaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot. Alang sa pagdayeg ug paghimaya sa iyang ngalan ug alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Dios sa mga mahan, uban sa masadya nga mga kasing-kasing ug sa buhi nga pagtuo, nagasaulog kami karong adlaw sa mga misteryo sa pagabata sa imong anak nga nahimong usa kanamo. Himoa nga kining sakripisyo diin kami makahatag kanimo sa angay nga pagsimba, magpasiguli kanamo nganha kanimo sa hingpit. Kini amo gipangayo pinaagi sa ngalan ni Jesus, among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Nausab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Ama ng ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay o matar. Santos kamahan Dios nga tunhay ug makahagahom sa tanan. Ang agmatarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Pinaagi ni Jesucristo among Ginoo. Kay karon diha kaniya misidlak sa kalibutan ang usa ka bag-ong kahayag, ang Dios na himong tawo uban kanamo ug ang tawo na hibalik pagkahiusa sa Dios. Ang imong anak sa pagsulob sa kaalawot sa tawo, mihatag walay kamatayon nga dungog alang sa may kamatayon nga tawo. Kining kahiusa nga tingalahan tali sa Dios ug sa tawo, mo'y nag-uli nga ni kanamo diha kang Kristo sa gasa sa kinabuhing walay katapusan. Ug busa sa among kalipay, nagaawit kami sa imong himaya, duyog silang walay hunong nga sa tanang panon sa mga anghel diha sa among pag-ingon. Santos girikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala mong Espiritu ang pagsanto si mga gasa aron mahimo kiniya lang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan. Ipasalamat kanimo. Mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mo akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Ipasalamat kaniyo pag-usab. Mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini o Panginom kamong tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bago ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kadinyo ug alang sa tanang mga tawo, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako.
Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo namatay, si Kristo balikan. Aron paghandom sa kamatayon o pagabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan, niningpan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas sa dugo ni Kristo magkayusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma. Ubahan ni Francisco mong Papa, ni Jose mong Arsobispo, sang kaabag obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila. Ug ang tanan nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-as silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nabong. Kaluyi kaming tanan, himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose ang bana, uban sa mga apostoles, ni San Agustin, ni Santa Monica, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinagi ni Jesucristo, imong anak. Pinagi kaniyaw, ban kaniyaw, diha kaniya. Gihatag nga na kanimo makagahom nga man, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita sa amahan ug atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Amahan namo nga naa sa langit, magdaingon ang imong ngalan. Muabot ka namo ang imong ingarian at tuhuman ang imong pagbuot, di sayud ang maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa mga panulay. Hinunua, luwasahan kami sa mga dahugan. Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug melayo sa tanang kasamok, samtang nagapabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo, among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang tanang gahom, ang himaya, ang
sa kangkuran. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kay usa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, maanaa kaninyo. Nausab kanimo. Ipakita ta ang pag-inigsunay. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dila ko angay makalawat kanimo, apan ipamulo mo lamang kung maayo ako. Ang lawas ni Kristo. Amen. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental. Umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw, ug gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Magampo kita. O Diyos sa mga mahan, ining santos nga Eucharistia, imong gitagbaw ang among kagutom. Uban sa Santo Niño nga gianak ni Maria nga Berhen, mangitaw ta kami kanunay sa pagtuman sa imong kabubuton, magtubo sa punuigon kaalam ug grasya, ug masayod nga nakapaymuot kami kanimo. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ug karon atong himuon ang pagpanalangin alang sa mga bata. Atong gihangyo ang mga bata nga nakaroon sa ilahang panimalay sa pagbarog o sa pagduko sa inyong ulo. Our help is in the name of the Lord, who made heaven and earth. The Lord be with you, and with your spirit. Let us pray. Lord Jesus Christ, Son of the living God, begotten from all eternity, but born in time as a little baby from the Blessed Virgin Mary and cared for by Saint Joseph, like other children, you lived in the midst of a family, increasing in age and wisdom,
and grace before God and before men, following the ordinary course of nature and to adulthood. In your public life, you showed love for children and proposed them as models to follow. Unless you become like little children, you shall not enter the kingdom of heaven. And you blessed them, saying, Let the little children come to me, and forbid them not, for of such is the kingdom of heaven. The Christian community has always honored you as a child in many different ways, lying in the crib or resting in the arms of Mary, your mother. Our nation and our people have for centuries honored your kingship in childhood in the image of Señor Santo Niño. By your childhood, therefore, and by the love you showed to the little ones, bless and protect these children. Grant that no evil may spoil their minds and no harm may endanger their bodies, so that following your example, they may advance in age and wisdom and grace, obedient to your law until they reach maturity. We ask this through your beloved, Blessed Mother, who is our mother too. Amen. May the peace and blessing of Señor Santo Niño descend upon the parents of these children and all their families. Amen. Maigsuon atong giilang nga dakong grasya nga ania kita karon sulod niining Basilika sa atong mahal nga Señor Santo Niño nagsaulog sa Santos nga Misa. Kini nahimo tungod sa pagtugot sa atong rektor, si Reverend Father Nelson Cerda, OSA, o kita mapasalamaton usab sa atong Mass Presider, si Reverend Father Genesis Labana, OSA, the Director of Basilica Minore del Santo Niño de Cebu Media Center. Sa atong mga lectors, sa Good Samaritan Choir, sa atong mga sponsors, ug kaninyong tanan, daghan kayong salamat. Ug alang ni atong gustong mutabang aron atong mapadayon ang paghatod kaninyo sa Santos nga Eucharistia matag Domingo, palihog i-deposito lang ang inyong donation sa Security Bank ubos sa account name, the Provincial Superior of the Pious Society of the Daughters of St. Paul, account number 0181-00551-6001. Daghang salamat ug maayong adlaw nga Domingo sa tanan. Ang Ginoo manaa kaninyo, Nausab kaninyo. ug manalangin kaninyo ang Dios nga makagahom sa tanan, ang Amahan, ug Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad ng Santos nga Misa, darang gugma ug kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios. Viva Señor Santo Niño! Viva Señor Santo Niño! Viva Pit Señor! Viva Pit Señor!